Mga maninoy ug maninay, hangyon ko kamo sa pagtindog luyo sa kasunod aron pagsaksi sa ilang sa tindog kamo di arakat sa lingkuranan, tindog ra. O kamo mga igsoon, hangyon ko kamo sa pagtabang kanila pinagi sa inyong mga pag-ampo o sa pagdawat kanila nga bagong kinasal sa atong katilingban Kristo hanon. O kamo mga kasunod, hangyon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuray ining musulod ng mga pangutana. Ang inyong tubag, oo, Padre. Kusgan pagtubag, oo, Padre. Josephen, miyani ba ikaw sa imong kabubuton ang pagbukos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pakigugma pag-alagad sa imong bana? Oo, Padre. Sure na ka? Oo. Sure na. Phil Richard, miyani ba ikaw sa imong kabubuton ang pagbukos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pakigugma pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Sure na ka? Oo, Padre. Masusira. Tumanong ba ninyo ang pag-agap sa mga anak na gihatag kaninyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Oo, Padre. Ako. Phil Richard o Josephine, sangit buot ka mo magminyo, paggunitay ka mo sa inyong tuog kamot, ug ipahayag ang inyong tuyo at ubangan sa Dios ug sa iyang simbahan. Tuog ka kamot. Josephine, kini si Phil Richard na niya karudinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana, sumala sa lakda sa atong inahan, Santa Iglesia? Oo, Padre. Akong tawag. Uyod ka ba na iyang asawa? Oo, Padre. Uyod. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Padre. Akong tawag. Phil Richard, kini si Josephine nga niya karudinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa, sumala sa lakda sa atong inahan, Santa Iglesia? Oo, Padre. Gawa. Uyod ka ba na iyang bana? Oo, yun ako. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, gawa. Sabat ka mo kanako, kusli ninyo, itugot Ay magkahiusap sa kasing-kasing o hunahuna, sa kasing-kasing o huna-huna. sukad karong adlaw. Sukad karong adlaw. Bisan unsay mahitabo, Bisan unsay mahitabo. maayo o dautan, Maayo o daotan. sa kahamugaway o kapitos, Sa kahamugaway o kapitos. sa sakit o sa maayong panglawas, Sa sakit o sa maayong paglawas. hangtod ang kamatayon, Hangtod ang kamatayon. mubula kanamo. Mubula ka na. Minahal namong Phil Richard o Josephine, saksi ang langit ug yuta sa inyong kasamutan. Sa galan sa katawan nga niya karudinhi kami nagpamatuod nga kamo magtiayon na sa mata sa Dios ug sa simbahan. Ban sa kinamo, kami nagadawat kaninyo ug makalaom kamo sa among pag-unom o pag-ampo. Ug ako sa gahom sa simbahan, sinaksihan sa tanan nga niya karudinhi nagalikon ug nanalangin sa bugkos sa kapitol nga inyo karon pinhimo sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namong may gumaon, atagi sila sa sarang nga kabuhian nga mga gilaway nining mga aras aron madangat nila kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan, kini among ipalayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Yap. Naomi, Naomi. nga bisan kanusta, Bisan kanus. dili ko ikaw luiban. Dili. Isulo, ug ang pingi kining singsing. Nga maoy pasalig sa akong gugma Sa akong gugma. o pagkamatinud-anon kanimo. Sa ngalan sa Naomi, Naomi, nga bisan kanusta, nabisan kanusta. dili ko ikaw luiban. Dili ko ikaw iban. Isulo, Isulo, ug ang pingi kining singsing. o ang pingi kining singsing. Nga maoy pasalig Nga mao'y pasalig sa akong gugma sa akong gugma. o pagkamatinud-anon kanimo. O pagkakatinud-anon kanimo. Sa ngalan samahan, Sa ngalan sa ug Amahan, sa Anak, o sa Anak, ug sa Espiritu o Santo. sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kuwang aras. Duha ka kamot ana niya sa ubos ang imuha Josephine sa isa luaki. Tawag siya sa inyong tawagan unya sapat ka na ako. Kusgi. Yam. Bisan kanusa, Bisan kanus. dili ko ikaw talikdan. Dili ko ikaw kaliktan. Itugyan ko kanimo. Tugyan ko kanimo. Kini mga aras Kini mga aras. nga maoy timaan Nga mao'y timaan. sa akong pag-alagad, Sa akong pag-alagad. paghigugma, Paghigugma. o pag-uno Kung pag-uno. alang sa imong kaayuhan. Alang sa imong kaayuhan. Galang usab Alang sa. sa mamahimo natong mga anak, Mahimo na itong anak. sa ngalan samahan, Sa walang sawan. ug sa anak, Sa anak. ug sa Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ihatag ang aras. Josephine, sabat ka na ako. Dawaton ko kini. Nawaton ko kini, O nagasaan ako o nagasaan ako, nga makitambayayong kanimo na makitabayayong kanimo sa hustong paggamit sa hustong paggamit o pagpakabana o pagpakabala alang sa atong katigayunan. alang sa atong katigayunan. Butang siya bulsa. Ni Juan. Tingnan sa bulsa niya. Isa bulsa diha. Lahi naman na yung kinuutan niya. Atong arong sugaton sa masipang papa, ang kasal, congratulations, and Richard o Josephine. Palihog manindog ang tanan. Magapo kita sa Diyos alam sa mamong kinasalkan sa kaminyoon na bulangway sa panagiusan ni Kristo sa iyang simbahan sa matag pangamuyo kita mingon. Una kami sa imong gugma, Ginoo. Una kami sa imong gugma, Ginoo. Alang sa Josephine, igugma ang imong bana ug pagbinutan nga sawa, pagpadayon niya sa pagtupang igugma og kasantos. Phil Richard, igugma ang imong asawa mayngon nga si Kristo, na igugma sa iyang simbahan ug pagpakintipon kaniya diya sa santos nga kahadlo sa Ginoo. Salamat sa inyong pagtambo ini nga ato ang santos nga misa, ini nga pagdawat ni Phil Richard o Josephine sa ilahang nining sakramento sa kaming buwan. Salamat sa atong katikista sa tanan nga miduyog aron nga mahimong magpalagpuson kining atong kasaulugan karon. Salamat sa choir ug sa atong mga altar servers o lictors. Congratulations kang Phil Richard o kang Josephine sa ilang mga ginikanan. Congratulations sa ang Ginoo man kaninyo. Nausap kanimo. Ito ko ang inyong ulong at pakayo ng panalangin sa Diyos ang inyong tubag. Amen. Ang Diyos Amahan nga buhi sa kahangturan,
Magbuyutan niya sa inyong pagigugmaan. Aron ang kalinaw ni Kristo magpabilin uban kaninyo sa inyong panimalay karon ug hangtod sa kahimturan. Inyong tamabatunan ang maayong kaugmahon mga anak kadungganon sa ug sa unay mga higala karon ug sa kahimturan. Mahimo unta kamong tigpamatuod sa tibuok kalibutan nga ang Dios gugma aron sa pagkamat tinabang ninyo sa tanan pasugod kamo sa Dios sa iyang gingharian. O manalangin ka ninyo ang Diyos na makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, dala ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa dili pa katapusang awit, ato karon pagasaksihan ang official nga case ni Phil Richard o Josephine. Atubang ka mo. Sige. Phil Richard, Josephine, 10 seconds asa para makuha sa camera. Pagbilang kami 10 seconds, kanang pinapaak yun. Kaya para makuha sa ha? Sige. Phil Richard, ata. Sige. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1. Congratulations! At ang ito kada ko sa litson eh. Ay, betul. Masuk pa dito. Masuk pa ka. Tangtangon na gini. Oh, tangtangan ang silupin. Sali. Kanjoy na. Ada isablan na ni. Ada ra kani ya bum, kani mo ikwa. Wallahi, magandang mo ko Philippine na nawayan ng ribbon. Para pa ini o pasi pa. Nawayan ng ribbon. Nawayan ng ribbon na dia sa ubos. Dali na tumataod kay Dina. Pas na o. Not sure if you know this, but when